Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa lilo. Pulos bitin ang nagpuyo sa islang itong. Mausap ka na ang gisulti sa akong amahan. Unsa man ginitabo sa inyong lakaw? Ang Isla Calavera ang mipatay sa kong amahan. Unsa? Mao ka na, sir. Sige, ipadayon ang imong aso Marlon. Gusto ko may bawas na hitabo. Mao na kadto. Amo nang nakitaan ang itom nga isla nga napuno sa itom nga bitin. Og mipalayo kami gamay. Og sa among paglawig. Marlon! Dito sa timon! Ayaw buhi ang timon sa pambot, ha? Doon lang kita sa Isla Calavera! Sa katapusan, nakita rin yun nato ang atong gipa-gipa! Ang Isla Calavera! Tay! Dagko na kayong bawd, tay! Ayaw rin magbiyan sa pambot, ha? Bisa kung sabita mo! Mo na kini ang atong gipa-gipa! Ang Isla Calavera! Madato na kita, Marlon! Madato na kita! Oh, tay! Oh, ay! Tay! Dagkong bawd! Pagpantay, tay! Mao katong katapusan higayon nga nakita ko nga kumahan. Gilamoy sa dagat. Usa. Wala gid ako makinis dati si Mian. Ug mao ka na ang rason nga gusto kong mubalik sa isleto. Aron makitaan ang Isla Calavera. Di imposible nga dito gidunggo ang akong amahan. Mao pa. Unya, ikaw, unsa ni tabo mo? Ako? Gusto. Ako. Kay bulungan ang naitabo na ako, sir. Ngano? Unsa man ni tabo nimo? Uman ko makita si tatay nga gilamoy sa dakong bawd o giduso nga to sa Isla Calavera. Ang among gisakyang pambot kay gianod sa laod palayo sa isla. Tay! Tay Simeon! Ayn magantay! Ang bawd! Giguyod na sa dakong bawd ang pambot! Gilamoy ka sa bawd. O, sir. Gikaon sa iganting bawd ang pampot. O gida ako sa ilawom sa dagat. Nasabod ang akong tiil sa pisi. Mao nga nadako sa ilawom. Ug sangit-ngit nga bahin sa ilawom sa dagat. Huwag ka makabuhi sa pisi nga nakasabot si Mutiil. Wa. Ug nahibaw ko nga mamatay na ko niya itong higayon. Inanay nga mihuot ang akong dugar. Ug misiyok ang akong dunggan sa kalawom sa akong nahimutangan. Padayon ang akong pagtidlom. Hangtod nga Hangtod nga unsa? nga may nakita ko. Unsa imo nakita? Kahayag. May kahayag kong nakita dito sa ilawom sa dagat. Ug unsa pa? Unsa ba ang imo nakita? Nakita ko ang usa ka dapit nga hayag gyud kayo. Unsa? Sa layo. Layo sa akong gilangyan. May hayag. Murag unsa? Murag syudad. Our hero claims a warrior's heart. Syudad? Mao ka na, sir. Murag syudad ang akong nakita, sir, sa layo. Hayag kay siya. Apan nalipong ko. Unya? Unsa pa? Mao nga gipiyong na nako ang akong mga mata.
Kay nag-anam kahugot ang akong dugan. Ug dili na ko makaginawa. Unya, unsay sunod nga nitabo, ha? Mingit-ngit pagbalik ang akong palibot, sir. Apan dili ko na mabuka ang akong mga mata. Ug kunya, may nabati ko. Tay. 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 Unsa man? Ikaw ron, tay. Ayaw. Unsa? May nabatyagan nimo nga tunay mikuyod nimo. Oh, sir. Mao ka na. Doon ay may gunit sa akong mga bukton. Gusto na kong ibuka ang akong mga mata. Apan dili kini maabli. Ug unya. Padayon akong nabati ang huni. Mga babae nga nagkanta sa di masabot nga awit. Nagdeliryo ka, Mao ka nang akong gituhuan, sir. pero nabuhi ka. Unsay hinungdan nga nabuhi ka pa man, ha? Kuan. Nabuhi ko kay Kay unsa? sa dito ko sa ilaom sa tubig. Nawagtangan ko sa panimuan. Ug unya. Unya, unsa? Unsay sunod nga nitabo, ha? Sa sunod ngay gayon nga may buka na ang akong mga mata. Kay unsa? Unsa ang nakita nimo? Gasakit sa kuko. Sa manindapita. Uy, di ako sa baybayon. Uy, sa marong nagkanta. May nagkanta. Sa man niya ako naimutangan. Di ako sa baybayon. Wala. Unsa man ang naglingkod sa bato? Batang babae? Kinsa ka? Unsa ning dapita? Ay kadlok na ko. Ay pagtago niya sa luyo sa dakong bato. Ikaw bang miluwas na ko sa ilawom sa dagat, ha? Buhi ba ko, ha? Ikaw bang... Uy! Dili ko na to ang tao! Gusto lang ko magpasalamat sa iyong pagluwas na ko! Kinsa ka, ha? Uy! Ay pagsaom! Laom na di, uy! Unsa ning dapita? Agay... Wa na nako makita ang maong batang babae. Unsa ka siya sa imong pagtanaw, ha? Tao gyud ka siya? Dili ko maklaro iyang bayon. Medyo hanap ang akong pananaw atong higayon na. Basta gilamat ka lang. Oh, lamat. Oo. Gilamat ka lang sa tanan mo nakita. Pero tinuod nga nadagsa ko sa usa ka puti kayong nabaybayon. Ug ako lang usa didto. Ug tungod sa kagamay nini. Mura kinig sandbar. Makadumdum ka ba, Bas? Maong sanbar? Amot lang kung ako pa ba ding madumduman. Kinsa man nakaluwas nimo? Gikan sa maong isla. Uway nakaluwas na ko. Tabang! Tabang mo! Tabang mo! Tay Simeon! Ayin mang katay! Tabang tay! Tay tabangi ko tay! Tay Simeon!
Sao man ako pagbiyay ning isla? Tabang mo! Tabang mo! Oh! Oh! Usa mo to? Murag to ni naglihok diya sa luyo ng dakong bato. Sakit sa kong uwi. Kinsa man ang naas luyos bato. Pakita na ako. Oh. Hala. Ang pambot. Nadunggo sa diya sa isla ang pambot. Giun sa man sa pagkadunggo sa pambot sa maong isla. Nga nalunod ka man ka. O ba nini? Ambot. Wa ko mahibaw kung ano. Pero kumpleto ang pambot. Doon na kini gasolina. Ug makadagan pa kini. Unsa? Oo ka na, sir. Kay bulungan ka na ng imong mga gipandulti. Mao nang tinuod. Unsay huna-huna mo sa naitabo nimo? May miluwas na ko. Sa? Mao nang akong nasabdan. May miluwas na ako sa pagkalunod o gihatod ko sa daplin sa baybayon sa gamay nga isla. Mga kaigsuunan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono bugkasikas, Aldwin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.